Sulod nini atong Santos si Misa, iapil nato sa atong mga pagampo aron makaigsunan nga miuna na kanato. Sila Ponciano, Macario, Prisco, Policarpio, Anaclita, Alicia, Pedro, Apolinario, Jeronimo, Celestino, Incasio, Jesus, James Reed, Jolie, Oliva, Johnny, Roberta, Monica, Celso, Rustica, Celestino, Camilo, Ardina, Segundina, Marcelo, Evangeline, Remedios, Oscar, Orlando, Oltiana, Pasita, Priscilla, Annalita, Claudio, Virgencita, Provencio, Maria, Sariaca, Felix, Simpronio, Rosito, Roberto, Emilia, Benjamin, Greg, Dionisio, Romy, Bernie, Celestino, Esteban, Alfonso, Mariano, Virgencita, Erwin, Benvenido, Senior, Pedro, Dotea, Inodrina, Demetrio, Williard, Pascula, Paulina, Renante, o Greg. Pahulay na dahil nihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag ng kalag sa tanang nangamatay tungkol sa kaluoy sa Dios kung pahulay ng taas sa dayon. Usab yapil nato sa atong pagampo at makaigsunan nga nagpapasalamaton si Mr. Renante Perez, Mr. and Mrs. Alan Barsovia, Mr. and Mrs. Lourdecio Barsovia, Mr. and Mrs. Roland Bustamante, Mrs. Merlin Pancho, Mr. and Mrs. Aguilar, Mr. and Mrs. Bustamante, Ohario family, Mr. Jimmy Perez, Mr. and Mrs. Ramos, Mr. and Mrs. Abu, Mr. and Mrs. Johnny Dion, Mrs. Florencia Timo, Mrs. Adelina Galupo, Mrs. Lolita Galupo, Mr. and Mrs. Jigger Babaison, Mr. Cesar Timo, Mr. and Mrs. Daniel Galupo, Mr. and Mrs. Junel Galupo, Mrs. Jeneline Onda, Mr. and Mrs. Edgardo Babaison, Mr. and Mrs. Junre Raguro, Mr. and Mrs. Domingo Gilnet, Mr. and Angelito Ligali, Mr. Armando Di Vera. Panalangin ang amo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagilusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghilusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog kining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinungsun.
kita sa Dios nga magagahom sa tanan pasaylo ng atong mga sala. Dalulong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga naghimo ka kang santa Catalina, nga midilaab siya sa Diyos ng gugma, liha sa pagpanandong sa kasamit sa Ginoo ug sa paglalagad sa imong simbahan. Itugot nga sa iyang pamilya ang imong katawhan hinusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug naliwat kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kamturan. Kinudlong gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw, nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diyos noon, ug nagbinatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babae, ug gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuong nga nagkatibulaan, nangadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabating sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao, ug naninggit pagkusog, ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Ang tibok kalibutan, musigit unta sa malipay, ngadto sa Diyos. Ang tibok kalibutan, musigit sa kalipay, ngadto sa Diyos. Singgit kamo asadya, ngadto sa Diyos. Kamong tanan diri sa yuta, awit ipagdaig alang sa maya, sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang may meron, nga kaiganan. Inang Diyos, pagka makataas sa imong mga buhay. Ang tibok kalibutan, musigit sa kalipay, ngadto sa Diyos. Ang tibok
Mangikita sila o mga patay ngadto sa imong ngalan. Umari ka mo tanawa ang buhat sa Diyos, ang iyang makatahak ng mga buhat dinha sa katawan. ang tibok kalibutan, usigit sa kalipay na tusutyo. Iyang hinuang dagat na yuta nga mamarag, latas sa subat, nangagi sila managpiliin. Usa magsadya kita, diya kaniya, nagkamando siya, pinagi saya makahong, hangtod sa kahanturan. Ang tibok kalibutan, masigit sa kalipay na tusutyo. Ang tibok kalibutan, musinggit unta sa kalipay ngadto sa Diyos. Haleluya, haleluya, kami ay gawin mong daan. Ang iyong pag-ibig, kapayapaan at katalunan. Haleluya. Ang Ginoo mana kaninyo, ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa katawan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayon tutuon, ang mutuo kanako dili na gayon uhaw. Gingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko kayo isalikway, kay nanao makugikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawan-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, o banhaw ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kaya kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga magkakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaw ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa pagkatubang nato batok sa COVID-19, usa kabutang nga kanunay nato karong ipangita sa ato nga kinabuhi, labi na nato mga Katoliko, nga mikuyanap nga nahimong viral ang pagpangita asa mutambong sa Santos nga misa. Unsaon nga maka-attend unta sa Santos nga misa. Apan kami ninyo mga kaparian maniluha gayon unta nga mahatod ang Santos nga misa diha sa inadlaw-adlaw natong paningkamot nga makakalawat kita o sa matag Domingo bakaha. Apan tungod lagi
Kaya hagit sa kapanahunan, ang mahatag kanato mao raman kaning gitawag natong spiritual communion. Panluyo, niining atong ibanghilyo gipahinumduman gayud kita nga si Kristo ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Busa atong pamalandungan, unsa kaha kayo ang mahitabo kung ang Santos na Misa pangitaunon na kaayo. Kung ang Santos na Misa idili na sa dagan sa panahon tungod sa mga panghitabo sa atong present generation. Si Kristo nagpadayag kanato unsa ka importante ang pagtuo. Ug sa pagtuo, si Kristo nagtanyag kanato sa Santos na Misa nga kita may usa kaniya ug siya may usa kanato. Kay siya kanunay naningkamot ug gipaningkamutan sa kinatibuk-an gayon nga mahiuban kita diha kaniya. Busa, nining atong gamay nga kasinatian nga pandemic o COVID-19, usa lamang kini kahuladway kung unsa nakaha, kung aduna pay worst nga mahitabo sa atong panahon. Aduna pa ba kay misa? Makatambong pabagatan misa. Makakalawak pagbaya, makakalawak pabagha kita. Kung tugutan sa panahon, sunod simana o sunod na mga adlaw, kung amplihan pagbalik ang atong simbahan sa kinatibuk-ang katilingban, dili siguro unta nato usikan ang Santos na Misa labi na diha sa pagkalawat sa langit ng kalandaw. Sa pag-ampo ngayon kita, Ginoong Hesus kaluoy kami. Sa atong simbahan, nga mapadayon gayon, bisan sa primadong pamaagi, ang pag-silibrar sa Santos na Misa, ug ipahinungod gayon sa pangama sa mahal na Birhen Maria, diha sa Dios na dugod kita, aron atong mapakigpatugan kining COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa namunuan sa atong paggoberno, halapan nga pagsabot ug kasing-kasing alang sa katawhan, mapadangat gayon labi na usab sa atong mga frontliners, naunta kanunay panalanginan sa Dios. Ngadto sa katawhan kita makaambit sa grasya sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Personal na itong pag-ampo atong ipadangat ngadto sa Dios, uban sa atong paghandom sa atong kabanayan kay galaan nga atong isaaran kay ampo, naunta dunggon kini sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong makaisunan nga nagamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19, naunta sa Diyos kaluyan ug hatagan sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan natin ipangay ni pasalamatan, pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Sa iyong
sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa makamot, alas Pagdayag himaya sa ilan, alam usab sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalag sa paghandom kang Santa Catalina sa Siena aron tinudluan sa iyang mga pahimango ug panaginlan sa dugang kadasig magapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mananagan Manang sa kanimo, ibayaw iyong mga kasing-kasing. ang nalibayan sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga among Diyos. Ang mayroong matarong, Santos nga Amahan, Diyos nga tunay ang magagagaw sa tanan. Ang ayong matarong kayo nga magpasalamat kami kanino, kanunay sa tanang dati. Kay ang ayong nga pasilungan kayon, ang imong kahimulungan nga providensya. Diha sa mga santos nga naghalad sa iyang kaugalingon, alam kang Kristo tungod sa gingarihan sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo, sa pagnuling kinamong ngadto sa sinunggan sa kasantos, o sa paglapit kinamo sa pagtagamtang dinhi sa yuta, sa mga hatag sa uabot nga kalibutan. Kung busa, uman sa kanang mga ngayong mga santo sa langit, naganay kami kanimo sa walay ulong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo. Diyos sa kadamuhan puno, ang langit kong yuta sa limong himaya. Hosanna sa kaligtasan, dahil ang nagagamit sa tanan sa Ginoo. Hosanna sa kaligtasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni mahagasa, ang mahimo kini alam ka na mo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagkasapit sa iyang kaugalingon, mikuha siya mong pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag nini, ngadto sa iyang mga inunan, o minimum. Dawat ang kiniyong
Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pagusa, mi hatag nini ngadto sayang mga tinunan. Sabay tunay nga kasabukan ang dugay nga alang kaninyo o alang sa tanang mga tao aron ang mga salang mabasahin buhatag kini aron bayan Kini ang misteryo sa pagtuo. Among ginagawa ang imong kuma, kalago ang kamatayon o pagkabagnaw sa kanunay among salubong hangtod nga ikaw Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi, ug kanay sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahinusa diha sa Espiritu Santo. Inong tumiginaw ni mong simbahan sa tibok kalibutan mo ang mahingpit kami na sa gugma. Uban ni Francesco nga mga papa kus may damyan nga mga obispo sa tanang mga kaparian sa tanan ng alagad sa imong simbahan. Inong tumi sa mga mga igsuon nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19. Malaw mo nga banaw sila kang tanan nangamatay di sa kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kain sa imong nawa. Kaluoy kaming tanan. Imo kaming agayan nga makapit sa kinabuhi. Uban ni marin ang ulay sa Dios. Ni San Jose ang panawan sa mga apostoles, sa tanang santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuligan. Uban kanila, amin ka nga daygon ug amin ka nga mayawa, pinaagi ni Jesucristo, imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diya kaniya. Gihatag nga kanimo makalagahong nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang lungog ug himaya, ang tuod sa kahaturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga bulong nga gitudlok kanato sa atong manunubos. Amahan ako kana sa langit, pagdayon ng imong ngalan, Maabot ka na mo ang imong gilihan.
Matungan ang inyong pagod, din sa yuta ang inyong sa langit. Ang kayo lamang sa marikalaw, ihatag ka ng pagkakalaw. Pasayuwa kami sa aming sala. Ingon ka na pasayo kami sa kasalat ka na. Udali mo kami tugyan sa panunay. Hinanuan mo sa kami suratan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami niluwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilig sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaungon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Kaya mo mananging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa hangtod. Ginoong Yesu Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga salat ng dili, ang pagsalig sa imong katawhan. Ug sibo sa imong kaabuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahimusan. Ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Karon ipakita ang paginigsuonan. Kordero sa Diyos nga nagawatan, sa sala, sa kalimutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawad, Sa sala, sa kalimutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawad, sa sala, sa kalimutan, at agi kami sa balitan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios na nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginamit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, liya po ngayon ang kalawat kanino. Apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping ka nato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
Maglupo kita. Ginoo, ang langit ng kalangan nga among gigalawat nga mao'y nag-alima sa kinabuhing inyutanon ni Santa Catalina. Maghatag unta kanamo sa kinabuhing yung mga katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Manasa kanimo. O manalangin kaninyo ang magkagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadalhin ng gugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia,